sa among maestro. Sa gagmayang baryo, nag-ugat ang damgo. Magdalag libro, alkansya sa bulsa. Pikas kamot siya, pikas kamot pagampo. Naglakaw pa siya padulong eskwelahan. Sininangan ipis, pero kusog ang kasing-kasing. Gahapon ra siya, nagbantay sa tindahan. Karon nagtudlo, nangandoy nga mo lupad ang kabataan. Piolo ang teacher, pangandoy sa magtutudlo. Bisan pagdaghan ng nag-BI-BI niya. Sige baro, destiny gyud daw. Walay makapugong, bisan lisod ang promosyon ug mga rekisitos mo dayon gihapon. Piolo ang teacher, ranko 170, tanan dili makatuo sa nahitabo. Sir, ikaw na di ay na. Hey! Sa opisina sa una, pirmira sa likod. Nang fill up og pirma, papel nga nagtambok. Giingan pa siya, di ka kaabot ana. Iyang tubag, tanaw lang mo, di ko mo atras. Bye! Nang utang plete, nag-review sa syudad. Ikapoy ang lawas, pero lutaw ang pangandoy. Usa ka tawag, usa ka resulta sa exam. Nahimog sugilanon sa among barangay. Piolo ang teacher, pangandoy sa magtutudlo. Bisan pagdaghan ng nag-BI-BI niya. Sige baro, destiny gyud daw. Walay makapugong, bisan lisod ang promosyon ug mga rekisitos mo dayon gihapon. Piolo ang teacher, ranko 170, tanan dili makatuo sa nahitabo. Sir, ikaw na di ay na. Kinsa may nagdahom nga maabot siya dito. Gikan sa gamay kwarto hangtod sa dakong opisyo. Pilay rangko 170, nagkatawag hila, naglinya para mo entra. Piolo ang teacher, pangandoy sa magtutudlo. Bisan pagdaghang ng nag-BI-BI niya. Sige paro, destiny gyud daw. Walay makapugong, bisan lisod ang promosyon ug mga rekisitos mo dayon gihapon. Piolo ang teacher, ranko 170, tanan dili makatuo sa nahitabo.